Ngayong gabi sa tanan, no? So, manghinaot ko nga nginasag kong ubanan karon sa atong mga pag-ampo para karong gabi na magpasalamat ta sa adlaw nga milabay sa atong kinabuhi. O manghinaot ko nga katong adunay mga masakiton katong miduol nato karon nagpatambal. Manghinaot ko nga aduna moy maangkon nga kaayuhan. Usa ubani ko ninyo karon magpasalamat ta sa laing adlaw sa atong kinabuhi. Magampo ta sa gitudlo ni Kristo unsaon pag-ampo og Dios Ama. So baniko mga kaibigan nako. Sa ngalan sa Amahan sa Anak ko sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mupot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maimong sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayon kung kapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa mga panalay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Langit na mamahan, Lord, salamat na usab sa laing adlaw. Among natagamtaman sa mga gasa grasya, sa mga gimbuhaton sa among kinabuhi. Ug labi na gid usab, Lord, ang mga taong miduol nato nagpatambal, patabang, ang mga Ginoo nga imo akong gabayan ug ang nabilin akong kinabuhi mahimong ta mapuslanon diha sa imong tinguha ug sa imong katuyuan. Basta Lord, akong halad ang akong kinabuhi diha sa pagbuhat ug matarong ug pagtuman sa imong kauputon. Labi na gid Lord, nga muyo ko nimo katong mga taong miduol nato nagpatambal. Manghinaot ko Ginoo nga imo sa tabangan. Imong upayon, imong ayon ang ilang tag sa kabalatian. Wa ko'y mahimong kundi kini imuhang panalanginanan ug imong tugutan nga unta ang tinguha sa atong mga kaigsuonan nga maayo sila sa kabalatian. Ato unta sila mabuhatan diha sigon sa imong kabubuton. Lord, kaning tanan akong gipangamuyog salamatan uban sa akong mga kaigsuonan karon nga nakig-uban sa atong mga pag-ampo kanunay matag adlaw, buntag ug hapon. Manghinaot ko Ginoo nga imong dunggon, imong nalanginan ang tanan namo nga mga gimbuhaton ug sa may among ipamulong ug sa may akong ikapaambit ngadto sa akong mga kaigsuonan. Kaning tanan Ginoo akong gipangamuyog ug pasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Salamat kayo no mga kaigsuonan nako ug mahinaot ko nga karong mga panahon na ang kalinaw unta ug gugma labi na sa atong nasod karon atong iyampo nga aduna tatay kalinaw nagiusa ug labi na gid usab Lord katong mga tawo nga adunay kasubo karong panahon na hinaot ta nga sa ilang pagpangamuyo ug sa ilang pagdangop ngadto sa ato ang labang magkagagahom. Mahupay unta ang ilang mga kagulanan. Ang kalinaw gugmas panagiusa mauntay magpatigbabaw natong mga Pilipino labi na gyud sa among mga kaigsuonan nga nagtuo ug nagaampo og Dios. Labi na kaninyo usab mga kaigsuonan nako, paki-share lang, likes, then subscribe and follow sa ato ang mga social media account. Yung mananambal, Dudong Boyser, mahinaot ko. Kung doon na may mga sakit, dinhi dapit sa Davao, dinhi sa mental, naara ko dinhi andam og tagana ko nga kung idalit sa inyo ha ang atong mga pagtuo, mga gimbuhaton nga unta do na koy mabuhat kaninyo sigon sa inyong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Salamat kinyo guys. Maayong gabi. Salamat mga igsuon nako sa pagtuo. Dudong Boyser inyong igsuon mananambal binisaya. Salamat o good luck. God bless.